Kapila na ko tanawa ang ilang video kay dili jud ko mapulaan nga magtan-aw mga par. Di gyud malikaya na to nga medyo mulukmaw gyud atong mga luha. So mayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa kuang mga viewers ug sa kuang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo ug mayong buntag kanatong tanan. Unya, sa dili pa ta magpadayon mga par sa tuang video reaction, palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction. Ato ning kuhaan og reaction kay natats gyud ko maayo sa gi-upload nila nga video nila ni Almoralde, ni Joseph Sabelio o ni Aboy Isog mga par. Kay usa ka to ka realidad mga amahan nga nagmahal sa ilahang mga anak nga magpakanaa gyud bisan wa nya. Usa sa to ka realidad sa mga anak mga par nga badlungon kaayo sama sa papel ni Almoralde nga siya ang badlungon kaayo sa usa ka pamilya. Ginikanan sa katong mga amahan makarilit gyud ta niadto mga par. Daghan tag makuhaan nga pagtulunan ato ug ilabi na gyud sa mga anak. Daghan kayo nga mga pagtulunan nga makuhaan ato. Kay mismo ako mga par na nahitabo sa na sa kuang kinabuhi karon nga isip usa na ko ka amahan nga nagpangga ko sa akong anak. Bisan pa man nga gipit kaayo ko mga par ug unsa may pangayoon sa kuwang anak, ako agyod kanang ihatag sama sad sa papel ni Sarge ni Boy Isog sa ilang salida nga gi taytula nila og ng gasolina. Grabe yun ako ang akong pagpangga sa ako ang anak mga par. Kanang mauli ko og probinsya unya ako ang anak mamaray papalit og duaan bisan pa man akong anak mga par hapit na siya madaga, dako na siya pero magpapalit na gihapon og kanang duaan. Pero dili ta ko gusto mga par nga palitan pa siya nako siya og kanang duaan kay wala na siya angay bitaw nga magduwa. Unya mao may yang ganahan, mao may iyang gusto. So ako siyang palitan. Bisan gipit kaayo ko mga par, ako agi nang palitan akong anak, ako gyung ihatag niya ang iyang gusto. Maunay reality sa usa ka amahan nga nagpangga sa iyang anak nga ipakita niya sa iyang anak nga nagmahal gyud siya. Daghan gyud nga mga ginikanan, daghan gyud nga mga amahan mga par nga makarilit atong salida nga ilang gibuhat. Grabe gyud ka nindot puot sa dughan mga par nga imuhang atan-awon. Ilabi na gyud mga par nga maayo kaayo nga pagka-acting nila ni Sarge, ni Almoralde ug ni Boy Isog ug kato si Mael. Mo na nga matats gyud ka maayo mga par kung ikaw magtan-aw ka sa video, matats gyud ka. Mo na nga daghan nga pagtulunan ang ato ang makuha ato mga par sama sa papel ni Sarge nga usa ka amahan nga mo na nga gipangga niya maayo ang iyang mga anak bisan pa man sa kagipit niya, bisan pa man sa kakapoy niya sa iyang trabaho, pero wala niya talikdi ang iyang mga anak mga par. Bisan pa man nga badlungon kayo ang usa ka anak niya nga si Almoralde mga par kay magsilag pangutang unya ang amahan mo'y bubayad. Mo na nga sa kato nga salida daghan kayo ang to mga par, daghan kayo ang nihilak, daghan kay nito ang luha nga samtang katan-aw sabi kay makarilit magyud ta niadto mga par. Ilabi na gyud sa mga ginikanan na o ilabi na gyud sa mga anak nga nagbasol, nagmahay
kay tungod sa ilahang pagka-spoiled nga pagkaanak. Kato nga video mga par, kapila na ko tanawa ang ilahang video kay dili jud ko mapulaan nga magtan-aw mga par. Di gyud malikaya na to nga medyo mulukmaw gyud atong mga luha. Motoy realidad sa usa ka pamilya mga par nga. So daghan kayong salamat mga par og mayong buntag kanatong tanan.